Jail facility sa Dakbayan sa Sugbo nasudlan na og coronavirus disease o COVID-19. Usa ka binilango ang namatay tungod sa balatian samtang nailaing usa nga gi-isolate human magpositibo usab sa COVID-19. Ano ang report? Katong nahitabo nga additional nga ikaunom nga na-recorded nga namatay, usa to siya ka inmate sa Cebu Cebu City Jail. He was a 41-year-old male, 41 anyos. Na-check nga positive siya anang adlaw nga Sabado kay naglisod og ginhawa. Mao to nga gida sa hospital. Namatay siya nada sa San Vicente Soto Memorial Medical Center. Namatay siya sa adlawng Domingo, just the day after. Kini ang gipahibaw ni Mayor Edgardo Labilla atol sa virtual press con. Gimanduan dayon sa mayor ang City Health Department nga mopahigayon og massive swab testing sa tanang mga inmates sa Cebu City Jail. Gitrace na usab ang mga tao nga kanunay makauban sa binilanggo sa City Jail. Hinoon, taod-taod nang gisuspend ang dalaw sa nasong jail facility. Ang atong we instructed sa ang atong City Health Officer ug ang mga doctors sa City Health Department to conduct a massive swab testing sa tanan nga mga inmates karon dito sa City Jail. Unya, of course, contact tracing sad sa mga nakahalubilo, kanunay nga na-contact atong namatay nga 41-year-old inmate. Ang Cebu City Jail naghuot ang mga persons deprived of liberty din mo kapin sa 6,000 ang ana sa sulod sa pasilidad. Gahapon adlaw adunay 165 ka mga COVID positive sa Dakbayan sa Sugbo. Sa Pigasbahin, padayon ang monitoring sa kagamhanan sa kahimtang sa mga COVID positive sa sitio Zapatera, Barrio Luz. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.